Mga igsuon ko diha ni Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Ani anaw sa bako karon magsangyo kaninyo sa maayong balita. Gikan sa Biblia ni Mateo 14 ngadto sa 17. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus. Miluhod siya sa tubangan ni Hesus ug miingon, "Sir, kaluy in taon ang akong anak." Patulon siya og grabe ang iyang pag-antos kon musugmat kini. Makadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Gidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an. Apan wala sila makaayo niini. Si Hesus mitubag, "Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyog ulo, magsigi na balang kog uban-uban ninyo? Magsigi na balang kog pailob ninyo?" Dad-a dinhi ang bata, og gihinginlan ni Hesus ang yawa, og migula kini gikan sa bata og naayo siya diha. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, no? Kinahanglan jud mo naa gyud tay pagtuo sa Ginoo. Ug ato ang buhaton ang iyahang sugo. Nagatuo kita kaniya, magasimba kita, ug magampo sa kada buntag matag gabii bago ka matulog. Magaampo kita, mangayo kita og guidance sa iyaha nga bantayan ta niya og dili ta niya pasagdan bisan asa man ta